pagpatay o pagtukaw kamo. Kaya ang inyong mga away nga si Satanas, nagalibot-libot sama sa leon nga nagangulog, nangitag tukbunon. Sa panahon di ay nga kita nahiubos, sa panahon nga kita nasakitan, sa panahon nga kita naluya tungod siguro sa kamatayon sa atong mga inigugmas kinabuhi, sa utang nga wa na bayran, mga anak nga nagkaproblema, pamilya nga nagkaproblema, usahay diha si Satanas. Tukog na to. Kinaiya ni Satanas mga kaigsunan, natugnan yun. Dili man unta na siya ang Dios, pero iyag yung makikontes gid siya sa Ginoo. Ambisyon niya nga mahimong susama or labaw pa sa numero 1, anak sa yawa. Ang tawag sa iya, sakit sa kuna-huna. Kung gitawag si Judas nga anak sa yawa, kay giluib niya si Jesus, unsa na lang buka kita. Atong kwarta baka, ang atong cellphone baka, ang atong ginaampo. Di na takatagad sa itong mga anak. Kinasigi na tagtanaw teleserye na short reels. Kung sa pakadya nga nahimo ng Diyos sa itong cellphone, matawagan kita sa Ginoo ang anak na siyawa mga kaigsunan. Malipay pakatana. Kitagaan ta sa Ginoo. Akong pahinumduman gyud muna ako. Akong kaugalingon, akong pahinumduman nga palangga kita sa Ginoo. Gusto niya nga maglakaw takuyog niya, o gitagaan ta niya giya unsaon paglakaw. Mao katuang balaang kasulatan. Sulod sa balaang kasulatan mao ang atuang napulo ka sugo nga may atong emphasis this week. May atong ginapadako gayud nga wala ni siya nawala. Sumala sa unang gabi sa atong pagtuon, wala nawala, gipatuman gali ni Kristo. Kaya nga naman, gusto sa Ginoo ay atong atong pagpamuyo. Dili ta magka-problema, dili ta mupatay, dili ta mangawat. Tawuro na itong ginikanan. Dili ta maibog sa itong silingan. Unsa pa, Ginoo ra atong simbahon. Adlaw ipapahulay atong siyang simbahon. O karon nga kagabion, atong pag-reviewon ang mga prinsipyo nga gitudlo. Pimirong gabi atong gitunan nga ang balaang kasulatan importante kayo sa atong pagpangalagad. Ang giya sa Ginoo, ang sugo nga iyang gihatag nato aron hapsay atong pamuyo. Samtang naghulat siya pagbalik, ang paglakaw na to kuyog niya. Hapsay unta. O gagabi atong gitunan ang prinsipyo numero 1. Dili ta magbaton og lain nga mga Dios. Siya lang gina atong simbahon. O hinaot, nakatuna na to. Ang prinsipyo sa ginatawag og numero 1. Siya gyud. Siya ay numero 1 dapat sa atong kinabuhi. Sa atong pag-eskwela, sa atong pagpanginabuhi, pag-uma, pagtrabaho, sa atong kaminyoon, pagdala sa atong mga kabataan. Itong mga viewers online, welcome. Hinaot na katunan sa ninyo na last night ang atong gitunan nga dapat ang Dios mao ay numero 1 gyud sa atong mga kasing-kasing. O karon nga kagabion mao ang prinsipyo nga ikaduha. Kung sa galito, sa atong nahisgutan na sa primirong gabi, nga ang ikaduha nga prinsipyo nga gibilin sa Dios sa tuwaron maayo atong paglakaw kuyog niya mao kini: ayaw ka mo paghimo og bisag unsa nga mga linilok og pagsimba niini ang mga Dios. Ayaw ka mo paghimo og mga Dios sa dagway sa bisan unsa, maanaaman sa langit kasi nasa langit ang Ginoo. Himuan na tog mga kurti-kurtihan na to ang kahoy nga murag dagway sa Ginoo. Ingon na Ginoo, dili bisag ako pa ng dagway, ayaw na simbaha. Or bisag nasa ilalim sa yuta, or nasa ilalim sa tubig. Mga isda. Kay kabalo ang Ginoo, nga ang mga tao mag-ampo na bisag unsa. At mga ninuno sa una, moampo og kahoy, moampo sa bato. Pero gusto sa Ginoo, nga siya lang yun ang atong simbahon. Og, tanaw ni mo, sa upat kabalaod sa Ginoo, duhaan na ang nagpahinumdum nato yun nga siya lang yun ang simbahon. Una, siya atong simbahon. Ikaduha, di ta maghimog laing Dios. Di ta magpurma-purma og Dios yung ato na yung simbahon. Mao na yung gipahinumdum. Nga naman yun na. Matod pa niya? Padayon na ito sa pagbasa. Exodo 20, versikulo 5 hangtod sa 6. Nagaingon, ayaw gayod ka mo, ayaw gayod ninyo kini alagari, kanang inyong mga Dios, kanang atong himuon ng mga Dios. No, ayaw. Ingon na Ginoo kamo mga tao, hili kayo mo maghimog baka. Sa balang kasulatan, naghimog baka ang mga tao. Ato na diskasan niya, ato na hisgutan niya. Ayaw kanin ninyo alagari, ayaw simbaha. Kaya ko, Dios,
ang inyong Ginoo abughuan. Dili ako gusto nga nailain kamong simbahon. Ang Biblia nag-ingon na mga kaigsunan. Silutan ko ang mga nakasala kanako, mao di ay, silutan daw niya ang mga nakasala niya, apil pa ilang kaliwat ngadto sa ikatulo hangtod sa ikaupat nga henerasyon kadto mga nagsalikway niya. Kanang salikway ta niya, dili ta mo alagad niya, pasagdaanan na nato ang atong pagpangalagad. Pwede ramang gid mga awat ba? Abi nimo kinsay mo suffer. Usahay ang imong mga anak, ang papa ani kawatan, ang mama ani kawatan, hangtod ang mga apo, hangtod ang mga apo sa apo, mahinumduman para bagyod nga inyong lulo kawatan. Kabantay mo anak. Di ba? Tinuod dili. Tinuod. Muna say murag ingon ang Ginoo, di ba na gihugmaon kay ang Ginoo makaigsunan apan iya hatang paantuson, tugutan niya nga mag-antos ta sa mga silot sa atong mga binuhatan. Kani butbuton ang papa niya, butbuton, mawakwak ang namama mo, wakwak ang, sa di ba mo na binuang nila sa istorya, wakwak kay, sa wakwak na yung mama, wakwak pud ka. Bitaw, tinuod niya, katawanan na nga istorya mga kaigsunan, pero, naikamaturan. Sunod, apan ginapangita ko, ang akong paghigog, ginapakita ko, ang akong paghigugma, ngadto, kung sige ngon, ngadto sa daghan kaayong henerasyon, apil mo ani mga kaigsunan. Apil ta ani mga kauban sa henerasyon nga nagahigugma kaniya, no? Kamo nga nahigugma kanako, nagatuman sa akong mga sugo. Ang Biblia nagapahinumduman ang mga kaigsunan. Patangga kita sa Dios. Gusto niya mahapsay ang atong pagpangalagad niya, atong pagkinabuhi. Mauna, ngagapangga ta sa iya, gipangga po ta niya kung atong pagabantayan ay mga sugo. Dili na siya galisod-lisod nato ang mga kaigsunan. Apan, gusto niya nga mahayahay taon ta. Abi ninyo, sa sinugdanan sa mga kinabuhi sa mga Israelhanon, sa diha nga naa sila sa Ehipto, giantusan ba ginila ang ilang pagka-ulipon. Atong mahinumduman ang istorya ni, di ba? Si Joseph, kung nagbasa ka mag-Bible, hinaut, nagbasa na mag-Bible, ha? Pangitaan nga sulgilanon. Sa diha nga si Joseph, nahimong si Jose, nahimong sikan-sikan sa hari sa Ehipto, naigutom nga nahitabo. Di ba sa bata pa si Jose, gibaligya siya sa mga igso, kaya nagsilo sila. Karon nadala siya sa Ehipto. Gibaligya siya dito, nakatrabaho siya, nahimo siyang ulipon. Unya kay nagdamgo man ang hari. Siya ramay nakasulbad sa damgo sa hari, nga naday gutom mahitabo. So gihimo siyang sikan-sikan sa hari. Karon, nahitabo gid ang gutom. Ang nahitabo ni hangyo si Joseph nga, ayang pamilya, paadtuon pud unta. Kay niadto man yung mga igsoon, namalit, kay gutom na biya. Ingin siya nga, ako gini mga igsoon, mamuning na maligyan ako sa una. Apan karon, ingon, hadlok yung mga igsoon, pagkabalo nila si Joseph na ito. Patay, kung anong gimian ron? Prisuhon niya ni. Nahimo na rabang sikan-sikan sa hari ang among gibaligya sa una. Pero karon ning si Joseph, ayaw, ako inyong igsoon. Dala inyong panimalay diri, nanangit siya ni Paraon, gidalon. Basahan niyo na, taas kayo na nga sugilanon. So gidala niya tibok panimalay. Og nahitabo nga ang tibok Israelhano ni sanay maayo dito sa Ehipto. Sa diha nga namatay na si Joseph, si Jose, pagkamatay na niya si Joseph, karon ingon ang bag-o nga paraon, wa naman kaila ni Jose. Daghan naman kini mga tawhana, himuon taning ulipon, nahimo silang ulipon sa pila ka mga tuig mga kaigsunan. Ginalitlatos ilang likod, ginahimo sila sulugoon, mga ulipon, dili sulugoon lang ulipon yun. Paghimo ang mga piramid, wala ko kayo mga piramid. Apan gagpadala ang Ginoo og usa ka tawo nga si kinsa man? Si Moises. Nga maoy nagluwas nila. Si Moises taas po kay ni sugilano ni siya. Actually sa diha nga patyo na to ni Paraon tanang batang lalaki. Gipasakay na siya sa baruto nga gamay basket. O niya gipalutaw-lutaw suba. Kay patyon man. So pag-unsa man pagkaunsaa nga sa diha nga naligo ang anak sa hari, nakit-an man nalutaw-lutaw dito. So gi-adapt siya sa anak sa hari. So nahimo po siyang anak sa hari, pero ang sinitabo, nilaya sa siya kay nakapagkadako niya, nakapatay man siya. So mo nilaya siya, sa paglaya siya dito sa kawanangan, nakit-an siya sa Ginoo dito, naminyo na unta siya dito, hayahin na yung kinabuhi, pero nakit-an siya sa Ginoo, pinaagi sa tanom nga nasunog, gawa nasunog. Gitawag siya sa Ginoo, ikaw magdala sa Israelano siya, di ko. Ipagawas ang mga tao na kugikan sa Egypt, ipabalik sa yuta sa saad.
Ingon ang, siya, di ko pwede, di ko kabalong istorya. Ingon siya, nakaigsuon si Aaron, mo na itig istorya para nimo. Suwa siya kabalibad sa Ginoo. Ning adto siya, ni uli siya sa Egypt, sa Ehipto, nagkita siya sa igsuon, adto din siya sa hari. Hari, paraon, ako si Moises, ipagawas ang mga tao sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, nga mugawas nami, manguli nami. Ha, di igin mo sugot ang hari. Di igin mo sugot ang hari, si paraon, di igin mo sugot. Hangtod sa pipila ka mga naghimo pa itong bitin. Tanawar ko na basahan na sa Bible. So, ang gahom sa Ginoo mao ni butang og ang sungko ni Moses butang niya sa salog. Nahimong bitin. Ang mga magikiro po sa hari, butang po silang sungko, nangahimo pong bitin. Ang nahitabo, gikaon sa bitin ni Moises ang mga bitin sa katong sa mga magikiro ni Paraon. Wag yan po nadala. So, ang nahitabo, to make the long story short, review na niya, no? Basahan niyo na sa Bible. Nagpadala ang Ginoo og hampak alang kanila sa mga Ehiptohanon. Dili lang ang hari, tibuok Egypt, way labot ang mga Israelhanon. Abi ninyo ang Ehipto mga kaigsuonan, mga kahigalaan, kamugatan na online, nagdaghan kina sila Ginoo. Diha mo come in ang atong pagtulunan karon. Ang mga Ehiptohanon na Ginoo sa tubig, Ginoo sa bato, Ginoo sa sakit, nga maayo mo, Ginoo sa suba, pagkadaghan sa klase sa Ginoo sa mga Ehiptohanon. Abi mi ninyo nga pagpadala sa Ginoo sa mga hampak nato sa mga Israelhanon, wa gyud nahimo ang ilang Ginoo. Bisag usa, kani, pulo ra man ni kahampak. Primero hampak, ang tubig, tanang tubig, lakip na ang Nile River, mo ni pinakadako nga suba sa Ehipto, nahimong dugo. Dili ingon ni kolor dugo, nahimo yung dugo, nanimaho, nangamatay ang mga isda, ang tubig nahimong dugo. Na sila'y Ginoo, si Happy, si Isis, si Ram, God sa Nile, why nahimo? Si Knum na Ram God sa Nile. Why nahimo? Kay dili ta pwede gyud musimba og laing Ginoo. Sa diha nga wa ginadala, ingon ang hari, sige pani si Moises, pwede kini nami, wa nami inom, wa nami ligo-ligo, wa nami kaluto, puro dugo ang tubig. Ingon si Moises, sige, palakwan na lagi ang tao, mga katawhan sa Ginoo. Oh, sige, ampo sa Ginoo nimo, ampo si Moises, Lord, undangan na yung tao ning dugo. O nibalik og tubig. Pila ka mga panahon na himong tubig na po nindot. Nigahi na po ang kasing-kasing ni Paraon. Ingon ang Ginoo, sige. Stretch imong sungko dito sa Nile, manggawas ang baki. Pagkadagan sa baki ng gawas. Tanan sa kwarto ni Paraon, sa plato ni Paraon, sa baso ni Paraon, sa balay sa mga tao, tanan Ehipto, puro baki. Nabi sila Diyos nga baki. Na sila Ginoo nga ang dagway murag baki. Why nahimo? Lalima mo na, murag himo sa Ginoong katawanan ba? Nga ang ilang gisimba nga murag baki, maudo ining hasol nila, mga baki. Nausap na po ng una-una ni Paraon, sige, lakaw na mo. Paghawala sa baki, gahi na po diyang kasing-kasing. Di na po mo ipalakaw. Ingon ang Ginoo, kanang desert, stretch imong kuan dito, imong sungkod. Tanan balas, murag mga balas, nangahimong kuto. Ang sinihitabo, pero tindaghan ng kuto. Kabalo mo nga ang set, kanang ginganlag set, tama siguro nila sa pimiro nga slide. Nabay, kani si set, kaning nadaryo. Mao ni ang Ginoo sa disyerto. Haway nahimo ang ilang Ginoo sa disyerto. Hindi man na tinuod. Ilara man ang himo-himo nga mga Ginoo. Ginoo sa mga balas, wala. Ang balas manoy nahimong, murag na ahimong, mga kuto, gikuto. Humanana, wag yapon, pagkahirag yapon ng kasing-kasing sa hari. Sunod, langaw. Naa sila si Watchit. Ginoo po nila, nga mudagway pog langaw. Wag yapon nahimo, gahirag yapon ng kasing-kasing sa hari. Karon, mga sakit sa tanang baka. Kabalo ba mo? Nga ang baka ginasimba na nila. Naa sila Hathor, goddess with a cow's head. Si Apis, bull god, kanang turong baka ba, muna Ginoo nila. Pero tanan baka nila, sa Ehipto tanan, nangadaot. Why nahimo ni nga mga Ginoo? Kaya nga no, nagpasabot ang Ginoo sa tuwa,
nga siya ra gyud ang simbaho nato. Sunod, wa pagyapon, pulo biya to kahampak. Wa gyud kaahi kay kasing-kasing sa hari, wa gyud sila palakwa, wala pahawaa, wala undanga ang ilang pagkaulipon. Gipadala sa Ginoo na pud ang mga kanang hubag-hubag ba kasi nahubagan na ninyo diri be? Sakit ang hubag dili. Matagtiki, di ba? Kung sa imo na to, buko tag botilya. Ito. Nurse Bing, okay ra ba na botilya? Di ba ma-infected? Mo na nahitabo. Ang Sekhmet, ang Ginoo nila nga si Sekhmet, ang Ginoo nila nga si Suno, why nahimo? Ginoo nila si Isis, Ginoo sa kaayuhan, wa gyud nahimo. Nagdaot silang tanan. Sunod, gahir gyud ang kasing-kasing sari. Hail, dagko kayo nga mga ice nga hulog gikan sa langit. Si Osiris, Ginoo sa ilang mga uma, why nahimo? Guba ilang uma, lalim mo nang bluki sa ice nga hulog gikan sa langit. Paingon sila ha? Paingon silang uma, paingon silang mga mananap. Wala gyapon gahir gyapon kasing-kasing sari. Lokos, nagpadala ang Ginoo og mga apanapan. Mga dangan, kadaghan kayo. Ang Ginoo nila sa sky goddess nila si Nat, why nahimo? Si Osiris, Ginoo nila sa ilang mga pananom, Horot, ang ilang pananom. Pati daghan ng lokos. Wag gyapon nadala ang hari. Actually, kada human ani nga hampak mga kaigsunan. Madala kada hitabo sa hampak, madala yan kasing-kasing. Muhangyo na po siya ni Moises. Muhampo na po si Moises sa Ginoo. Kuhaon sa Ginoo nga hampak, mugahi na po niyang kasing-kasing. Hangtod niabot gyud sa kangitngit. Laliman muna ang Goshen, dito gapuyo ang Israelanon, hayag. Pero sa tibuok, Ehipto, pirtingit-ngita. Ang ilahang Ginoo nga si Ra. Wa ginahimo. Ginaela man nag-acknowledge, Ra daw is the sun god, Ginoo nga adlaw. Wa ginahimo, ningit-ngit na hinon ang Ehipto. Nagpasabot nga dili tinuod na ang mga Ginoo ilang isaligan sa Ehipto. Mas powerful ang Ginoo sa langit. Hangtod ang katapusan. Di magid madala ang hari. Ingon ang Ginoo, hala sige mao na gini. Tanan ni Israelanon magpatay mo og lamb, karniro. Ang dugo ipintal niyo sa inyong mga pultahan. Kay moagi ang anghel sa kamatayon ang makaplagan nga walay dugo sa pultahan, patyon ang pinakakinamaguwangang anak. So kung ikaw inahan, kinamaguwangan ka sa inyong pamilya, matay ka. Ikaw amahan, kung kinamaguwangan ka sa imong pamilya, patay ka. Ang imong anak, kinamaguwangan, matay. Hasta ang kinamaguwangang iring, kinamaguwangang iro, kinamaguwangang baka, tanan kinamaguwangan, patay. Ang sinahitabo, patay ang tanang kinamaguwangan. Apil ang kinamaguwangang anak ni Paraon. Nga gi-consider po nila nga Ginoo. Ang mga anak sa hari sa una, himuon po nila ng Ginoo. Upaw na niya na yung mga buhok na skili daw, gamay. Niya ila na ipatong, niya mukampo din ang mga tao sa ila. Patay! Sumoto'y hinungdan, nga gipagawas. Nagyun ingon ng hari, okay, gawas na mo. Tanan nga imposible, gipakita sa Ginoo. Alang sa kaluwasan sa iyang mga anak, nakagawas ang Israelanon. Walay nahimo ning mga Ginoo murag buaya, murag baki, murag mais, unsa pa nang mga dagwaya sa Ehipto, way nahimo mga kaigsunan kay di na tinuod nga mga Ginoo. Prinsipyo 1, dili ta mo simba og laing Ginoo, siya ra gyud atong simbahon. Prinsipyo 2, dili maghimog mga Dios-Dios. Dagko kay nila mga Dios-Dios. Kay ingon sa Dios, siya ra gyud ang atong simbahon. Gihimo sa Ginoo ang mga imposibleng butang alang sa iyang mga katawan. Nakagawas ang iyang mga katawan mga kaigsunan. Gikan sa Ehipto, baklay sila. Apan, unsay nahitabo? Sa diha nga mo biyahe na unta sila, unsay nakaon sa hari. Nausab na po na una-una. Oy kasayang, wala na nga atong mga ulipon. Gukuro na to sila, gigukod. Mga unsay gigukod at baklay ra biya en taon to. Lalima mo nang na yung mga butang nila, daghan kay ilang dala. Baklay hinay en taon kayo, minilyon ka mga tao. 2 milyones kapin. Daghan kayo. Mo man estimate sa atong mga scholars, lain man og opinion atong mga scholars kung pila gyud. Pero daghana sa mga tao nagbaklay. Niya ang nigukod sa ila nakakabayo. Niya nakaparking naman dito ang mga Israelanon daplin sa Red Sea. Pula nga dagat. Paglingi nila nawa na. Lain nilang kasing-kasing, hadlok na kay sila. Kita nila mga Ehiptohanon, gagukod sa ila. Oh, di na makain ni Moises kanong gidalaman minimo diri. Wala pa rin lubnganan dito sa Ehipto. Gidala minimo diri aron mamatay mi.
dagat diri, buki diri, kontra dito. Asa mo ni paingon? Wa sila kabalo nga ang Dios kay ilang gialagaran maghimog imposible. O sige himo sa Ginoo, ingon siya, Moses, kuhain mong sungkod, iigo sa dagat. O unsay nahimo unsay nahimo sa Ginoo? Natunga ang dagat. Grabe pag-stretch ni Moises iyang kamot. Tunga ang dagat. Mga Israelanon lakaw, latas, labang sa dagat. Imposible dili. Imposible, pero nahimo sa Ginoo alang sa iyang mga katawhan. Kung naamang gali paminaw ni mga kaigsuunan nga daw imposible sa imong kasing-kasing nga mahitabo karon, ay kabala ka, buhaton na si Ginoo alang kanimo. Sumala siyang kabubuton. Sa diha, dito sa kawanangan, mingaw na kayo, gigutom sila. O sige, provide sa Ginoo, wala ba uma, di sila katanom, perti ka disyerto. Kitagaan sila sa Ginoo og mana. Perting naghanang mana, kay kung pakanoon ni mo ni tanan ni mga tawhana, imagine ni mo na, kinahanglan kag 624 ka mga truck nga puno sa usa ka tonelada, pulo ka tonelada man siguro, pulo ka tonelada nga bugas. Kada adlaw. Ina nakadaghan, pero gihimo sa Ginoo ang imposible alang kanila, nakakaon sila sa tibuok nilang pagbaklay. Pila ka tuig to ang Ginoo gapakaon nila. Imposible? Yes, pero sa Ginoo dili na imposible. Tubig, gihimo sa Ginoo ang imposible. Laliman mo ng kadaghan sa pakanonon, kadaghan sa paimnon. Kinahanglan kag 1875 ka mga truck sa tubig. Aron makainom ang mga tao. Kung mainom lang ang tao og 3 litros sa kadlaw, nya kay igang man kayo, baklay biya. Sobra pa. Pero wa sila nauhaw. Giprovidean sila sa Ginoo tubig, pagkaon. Maadlaw, naik panganod. Nga mo'y magpasilong nila sa init. Magabi, ang panganod mahimong kalayo. Mo'y mo painit nila sa kabugnaw sa lugar dito sa disyerto. Imposible. Yes. Pero gihimo sa Ginoo alang sa mga katawhan. Karon, imposible gyud kayo ang gihimo pod sa mga katawhan sa Ginoo. Sa diha nga si Moises niadto sa bukid, gipatawag sa Ginoo. Ali, ihatag na ko nimo ang napulo ka sugo, duha ka papan nga bato. Gisulat gyud mismo sa tudlo sa Ginoo. Giya alang kanatong tanan. Dili na para sa ila lang, para atong tanan. Pag uli niya, gabit-bit siya in town. 40 ka adlaw siya dito sa bukid sa Sinai. Pag lugsong niya, sa maning saba kayo. Agoy, kung naghimo ang Ginoo og imposible alang kanila, naghimo pug imposible ang mga tao sa Ginoo, batok sa Dios. Unsay gihimo? Nagsimba og Dios. Kawagi ayo sa kadagang imposible gipakita sa Ginoo sa ila. Sila kinabuhi. 40 ra ka adlaw nawala si Moises sa ilang atubangan. Pagbalik, nagsimba na og baka. Unsay giingon sa Biblia? Dili mo maghimo lagi mga hulma-hulma aron simbahon. Exodo 32:19 nagaingon, sa nagkaduol na si Moises sa kampo, nakita niya ang Dios nga baka, o ang mga tao nagsayaw-sayaw. Busa na suko kayo siya. Ang mga tao nga gibuhatan sa Ginoo imposible, naghimo pug usa ka imposible nga butang. Makaingon ang imposible na magigay niyo. Kadako na kay sa mirakulo nga gipakita sa Ginoo sa ila. Sama nato karon. Usahay makalimot ta kung giun sa ta pagpakaon sa Ginoo buntag udto hapon. Giun sa ta niya pagpamata. Imposible biya gina kung naon. Tingali na ayo ta sa tong ubo, naayo ta sa sakit, naluwas sa COVID. Mga imposibleng butang sa tong kinabuhi. Apan usay makalimot ta sa Ginoo, musimba ra gyapon taglaing Ginoo mga kaigsunan. Ang mga Israelanon mao na gihimo nila ni simba ug lain nga Dios. Nagsimba sa baka. Prinsipyo 1, ayaw kamo pagsimba og laing Dios, gawas ka nako. Prinsipyo numero 2, ayaw kamo paghimo og Dios. Bisag unsang dagwaya. Sa panahon ni Elias, sa balang kasulatan, basahan yung Bible, guwapo kayo ni story ni Elias. Sa diha nga nahimong hari si Ahab, unsay nakaon niya, gipasimba niya ang tanan ni Baal. Dili na mo simba sa Ginoo. Magsimba ni Baal ang mga tao. Ingon din taon si Elias nga, ako naman lang ito yung nabilin. 450 kabuok propeta si Baal. Ako rin nabilin. So niingon siya, nakita sila sa hari, gipangita mo siya sa hari.
Kaya magiingnan ng hari nga, dili na gyud mo ulan. Bisan pagyamog sa yuta, walay mahitabo. Kung dili mo mubalik pagsimba sa Ginoo, ingon ng Ginoo. Ingon ng hari, dakpa to! Sibat din si Elijah. Si Elias, sibat! Perting layas niya. Tago-tago in town siya. Karon sa diha nga nakita sila otro sa hari. Siya ni arang naghatag problema sa Israel. Ingon po si Elias, dili oy, ikaw hari. Ikaw may naghatag problema sa Israel. Kinisimba ka ni Baal. Wala ka ni simba sa Dios. So nahitabo, sige, magtigi ita. Bukid sa Carmel. Maghimog altar ang imong 400 kapin ka mga propeta. Ako maghimo po altar para sa Ginoo. Kung kinsay lamunon sa kalayo, kinsay halad nga lamunon sa kalayo dito sa bukid sa Carmel. Kung si Baal magpadala og kalayo gikan sa langit, lamunon ang inyong halad, si Baal ang tinuod. Pero kung ang ako gali nga halad may lamunon og kalayo gikan sa langit, ang Dios sa langit may tinuod. Grabe tibok adlaw sayo-sayo mga kaigsunan. Libot-libot ingon si Elijah, si Elias. Natulog man siguro na o ni bakasyon man siguro na inyong Ginoo. Wa man ginakadungog. Hangtod sa pagkahapon di na makaigi pang putol na ginila samad-samaran na nila ilahang mga panit para makadungog lang si Baal. Ni gabi na lang hapit, ni sunset na. Ingon si Elijah, ako na pod be. Dali ra kayo. Ingon siya nga pahimua akong altar. Ibutang ang halad, butangig kanal, bubuig tubig. Gibubuan og tubig, dungagi pag yung tubig. Gibubuan. Ingon na siya, o Dios, ampo siya. Ipakita ani mga tawhana karon nga ikaw ang tinuod nga Dios, wa pagay sa kahuman. Kalayo gikan sa langit. Paingon sa iyang halad. Singgit ang mga tao, ang Dios maong tinuod nga Dios, ang Dios magi tinuod nga Dios. Nausab bilang una-una. Gipakita sa Ginoo ni Elias. Imposible ang panghitabo, yes, kalayo gikan sa langit. Pero gihimong posible sa Ginoo aron sa pagpakita sa mga katawhan kung unsa siya katinuod nga Ginoo. Sa panahon ni Hari Hosea, iyain taong gipang bungkag, gipang guba ang mga halaran ni Tophet, kaya ang mga tao ambot unsay nakaon ginato nga mga tao mo ni. Tabi nimo, ang dakong problema gyud kung ako bitaw Ginoo, ay magkonsumisyon jud ko sa tao hangtod karon. Kaya ang dakong labad sa ulo sa Ginoo, sukad pa sa unang panahon, sa Biblia pa nga mga panahon, hantod karon, sa ako ala ng pagsabot, kanang pagkabigaon sa tao, o kanang magsimbag Diyos. Tanawa gali na. Sa sitwasyon sa kalibutan karon, ang tao nanay Ginoo, musimbag giglain. Then ang tao nanay asawa, mangita giglain. Kamantay mo. Problema gina sa Ginoo hantod karon, kanang pagkabigaon o kanang magsimba og Diyos. Hangtod karon. Kani illustration man ni Pastor Palar sa Indonesia daw. Naay bunika dito nga ni hilak. Kung sinahitabo, gisimba po nilang bunika. Nabaya po'y parihas sa ato anak dere. Mga satuwa nga muhilak. Nganong nahimo na yusay min sila nga basig tulo ra to gikan sa CR o sa bakay na sa ulan. Punagi muhilak yun. Nganong nahimo man ang mga posible? Abi ninyo ang pinadayag, ang Biblia atong patubagon. Tinuod gihapon. Kay kini sila mga demonyo nga nagabuhat og mga milagro. Nangadto sila sa mga hari sa tibuok kalibutan aron limbungan. Tigumon sila alang sa pakigira sa Dios pagkaabot sa dakong adlaw. Sa Dios nga makagagahom sa tanan. Katuyuan nga maghimog milagro si Satanas, pinaagi ani mga butanga aron awayon ng Ginoo. Sunod. Isayas 14:13 o 14 nagaingon, miingon ka sa imong kaugalingon. Giingnan niya Satanas. Ikaw Satanas, niingon ka sa imong kaugalingon, musaka ako sa langit ug ibutang ko nga akong trono ibabaw sa mga bituon sa Dios. Mulingkod ako ibabaw sa bukid ug tigumanan sa mga Dios didto sa amihan. Musaka ko sa ibabaw sa mga panganod. Tupngan ko ang labing halangdong Dios. Kinaiya ni Satanas mga kaigsunan. Natupngan yun. Dili man unta na siya ang Dios, pero ihag yung makigkontes gid siya sa Ginoo. Ambisyon niya nga mahimong susama or labaw pa sa numero 1. Mulabaw gid siya. Nya usahay ato na bagi pasulod si Satanas atong kasing-kasing. Nga mahimo po ta usahay nga murag okay na ka na Lord, sunod na ka. Unsa man daw pamaagi nga makasulod si Satanas atong kasing-kasing? Ingon sa Biblia nagaingon 1 Pedro 5 versikulo 7 hangtod sa 8. Unsa giingon?
gitugyan ninyo kaniya ang inyong mga gikabalakan, kay may kabalaka siya kaninyo. Nga naman, sa panahon daw, nakita na mga kabalaka, ang Ginoo na balaka po nato. Pero, pagbantay o pagtukaw kamo. Kaya ang inyong mga inyong kaaway nga si Satanas, nagalibot-libot, sama sa liyon nga nagangulob, nangitag tukbunon. Sa panahon di ay nga kita nahiubos, sa panahon nga kita nasakitan, sa panahon nga kita naluya, tungod siguro sa kamatayon sa atong mga hinigugmas kinabuhi, sa utang nga wa na bayran, mga anak nga nagkaproblema, pamilya nga nagkaproblema, usahay, diha si Satanas. Mutukob nato, mga kaigsuunan. Subantayan nato ang atong mga kasing-kasing. Mahadlok ba ta ni Satanas, mga kaigsuunan? Usahay biya, nakita na to sa kalibutan karon nga di na ta mahadlok ni Satanas. Isilibrar pagali. Bantay mo na. Isilibrar pa yun. Malipay na yung mga tao nga, nahimo ng mga Satanas, mga wakwak na ilang mga dagway. Apan angay na itong kahadlukan sa atong kaugalingon. Matud pa sa 1 Juan 8:44, nagkapahinumdum na to. Si Satanas, mao ang inyong amahan. Uy, pagkasakit paminahon, ingon ang Dios sa atua. Ang atong amahan na daw si Satanas. Kasakit ba? Ug kung unsa ang iyang gusto, mauusab inyong buhaton. Sige lawit, tinuod ba? Tinuod. Ngayon sayo, ingon na Ginoo, pagka na lang yun, mga gibuhat mo na ako, mga anak, gipanalanginan mo na ako, gihimo na ako ang imposible sa inyong mga kasing-kasing, sa inyong mga sitwasyon. Apan buhaton magyapon ninyo ang kabubuton ni Satanas, mura na magid mo mga anak ni Satanas in taon, oy. Kaluoy na bagid ninyo. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala siya pagpakabana sa kamatuuran. Tungod kay wala gayoy kamatuuran diha kaniya. Ang walay pagpakabana sa kamatuuran sa Ginoo. Ako nalipay kay ko gyud ninyo karon nga naa mo dire. Nagpaila nga aduna mo'y pagpakabana sa kamatuuran sa Ginoo. Kamatuuran sa balaang kasulatan nga gipakita. Kamatuuran gikan sa Ginoo alang kanatong tanan. Muna dako kay pasalamat ako sa akong kasing-kasing dito sa Dios. Nga naghatag mog pagtagad sa iyang mga pulong. Salamat kay sa inyo. Nagpaila nga dili ta anak ni Satanas. Anak ta sa Ginoo. Amen? Padayon, wala siya pagpakabana sa kamatuoran tungod kay wala gayo kamatuoran diha kaniya. Kung mamakak siya, nagsugod lang siya sa iyang kinaiya. Ang pagpabakak ni Satanas, nagsugod lang na sa iyang kinaiya. Grabe siya kadautan. Kay bakakon man siya, ug siya maoy sinugdanan sa tanang bakak. Ang uban nga mga translation sa Bible nagaingon, si Satanas mao ang amahan sa mga bakakon. So kanayon yung bana nga mabakak na galing nagahagikan. Kisaya pangutana, kisaya amahan nimo. Impas. Ang Biblia nagapahinumdum nato Kolosas 3:5, busa isalikway ninyo ang inyong mga lawasnon nga mga tinguha, ayaw kamo pagpakighilawas gawas sa kaminyoon. Oh? Ni magbuhat og bisan unsa nga mga malaway. Ayaw kamo pagsunod sa daotang mga tinguha sa inyong lawas, ni maghuna-huna mahitungod niini. Ayaw usab kamo paghinakog. Kay ang pagkahakog sama usab nga nagsimba kag Dios. Hala, unsa gali ng pagkahakog? Dalo. Di manghatag, dili mo share sa silingan. Nakatawa ko itong pag-Domingo ba? Itong mga kabataan dito na to. So sa kilometro size, itagaan na to og net, niya bula sa volleyball, and bula sa basketball. Ang diripod sa zone 8, itagaan po na to. Nag-away yung mga bata. Kaya namo ko gingnan nga, ikaw in charge ani ha? Niya mga pagbali na malik, nanumbong diri. Angkol. Di naman siya magpahulam sa bula. Ko, di mayo. Dapat di ka maghinakog. Kanang bula, di man na pwede magdula nga ikaw ra. Dapat di basketball nga ikaw ra. Magdulag basketball, daghan mo. Bibo, dulag volleyball, daghan mo. Kaya para di na mo magsisilpon. O sayang, mga bata kasi ilang silpon na. Pero ang kinaiya sa bata, bitaw nga, kinaiya mo guna to. Natauta nga makasasala din nga kalibuan, naang kanabitaw yung dagta sa sala. Sumaw na ngayon sila pagkatao daw sa bata, gaingunanan ang kamot, gakumkum na kay ako ni. Tinood niya po, no?
Kay normal nagyud na sa atong pagkamakasasala nga nature nga hakog ta. Pero gipahimangnuan ta sa Ginoo nga dili ta maghinakog kay ang pagkahakog daw mura ra tang nagsimba og Dios og dili giganahan ang Ginoo nga magsimba tag Dios. Mao na ikaduhang prinsipyo. Kay usahay man gud sudlan, maningon lagi di ta kabantay usahay ako gaampo biya ko bisan bitaw base bitaw nga wa ta kabantay ba nga gamiton ta nga mahimong muratag mga nasudlan ta ni Satanas ba yung sila nga ang nasudlan daw ni Satanas kanang magkirig-kirig mulutaw. Abi ninyo mga kaigsunan, bisan si Pedro miliso si Jesus og miingon kaniya, palayo kanako Satanas, kasi gitudlo niya ihang disipulo. O sa hinungdan, gibabagan mo ako sa pagbuhat sa kamabuton sa Dios tungod kay ang imong una-una dili iya sa Dios kung dili iya sa tao. Kung kita magababag, kung atong babagan daw ang pagbuhat sa kamabuton sa Ginoo, mura ratag o dili mura, gigamit ni Satanas, nisulod si Satanas nato, gigamit aron sa pagbuhat og dautan. Tungod kay ang imong una-una dili angay sa dili sa Dios daw, hunahuna sa tao ra gyud na mao-mao ra na nga gigamit ni Satanas. Ikaduha nga ehemplo sa balain dire. Wa naman di naman mo sunod. Miingon si Jesus kanila, dili ba gipili ko kamong 12? Sa diha si Jesus nasa kalibutan, si Jesus nasa kalibutan. Nag-istorya siya sa iyang mga disipulo. 12 bito kabuk. Isip ba nagpili biya ko ninyo 12 apan ang anak sa yawa o sa ninyo. Kinsa man to be? Si Judas. Ang gitumong ni Jesus mao si Judas, ang anak ni Simon Iscariote, kay bisan tuod si Judas usa sa 12 ka mga disipulo ka-apostoles ni Jesus. Siya maogyod ang magluib ni Jesus. Anak sa yawa. Ang tawag sa iya, sakit sa kunahuna. Kung gitawag si Judas nga anak sa yawa kay giluib niya si Jesus, unsa na lang buka kita. Kung iluib na to si Jesus, sobra pay maumaora na parihara na nga nagampo tag Dios giluib na to si Jesus kay diri gyud ta moampo aning dili ang Ginoo. Atong kwarta baka, ang atong cellphone baka mo atong ginaampo. Mao nay gahatag na tog gahimo og mabisita sa matag adlaw. Di na takatagad sa itong mga anak. Kaya nagsige na tagtanaw og teleserye. Mga short reels. Unsa pa kadiya nga nahimo ng Dios sa atong cellphone. Tawagan kita sa Ginoo anak, mga anak ta sa yawa, mga kaigsunan. Malipay pa katana. Di kita malipay ano? Mana salamat wa ko nasukuhaw ako nangasaba. Gidala lang nako ni kamatuoran gikan sa balang kasulatan. Alang man po na nato. Alang na nato ang mga kaigsunan. Buhat 5:3 nagapahinumdum nato. Kani usa ka si Pedro na pod. Nangutana si Pedro ni Ananias. Kaysa Ananias nanikas. Nanikas. Ingon siya. Ananias, nganong nagpadaog ka kang Satanas? So it's either nagpadaog ta kay Satanas, kung manglimbong ta, or it's either gapagamit ta ni Satanas, kung magluib ta o magkakinakog ta, o nagsimba tag Dios, na makak ka sa Espiritu Santo tungod kay ang ubang kwarta nga halin sa yuta alang sa buhat sa Ginoo to. Iyahang gitaguan. Yes, mga kaigsuunan. Prinsipyo numero 2, ayaw ka mo paghimo og mga Dios sa dagway sa bisan unsa nga nasa langit, sa yuta o naa sa tubig. Kaya ang Dios, sige ngon, abuguhuan. Nga iyang pagasilutan ang mga nagaluib, nagasalikway kaniya gikan sa unay, kaduhay, katuloy, kaupat pa nga henerasyon. Grabe ang mga pag-antos. Matod pa diri, even thoughts, ang atong mga pangunahuna, ang atong mga handom sa kinabuhi desires, ang atong mga plano sa kinabuhi, ang atong mga action matag-adlaw, nga nagatiurok, nagaput down, nagapaubos sa otoridad sa Ginoo, ginatawag ka na og Dios. Unsa man sa imong kinabuhi karon, ang paminaw nimo nga mas labaw pa sa Ginoo be. Pangutanon mo nako. Tingali ang imong uyab, mas mingon sila nga mas labaw pa sa Ginoo. Kay mas nihatag pagkagpanahon sa iya. Dili na mahimo na nimo na siyang Dios ang imong uyab.
Ang imong negosyo, bakahay nahimong hinungdan nga mas magnegosyo pa ka kaysa magampo. Or ang imong problema na gihimo nimong Dios-Dios sa imong kasing-kasing. Nga nalimtan na nimong Ginoo, gisalikway na nimo ang Ginoo. Kaya away pulos ng Ginoohan na ay problema diri. Susamar na gisalikway nimo ang Ginoo ug imong gihimo ng butanga. Ang imong cellphone ba, ang imong unsa ba kana ang nahimo nimong Dios-Dios sa imong kinabuhi. And that is the process. Usa ka na ka proseso nga mahimo tang murag si Satanas. Nga ipalabaw na to kanang mga butanga or ang atong kaugalingon. Ipalabaw na to sa Dios. Kaila mo aning nasa tuo nga bahin kung magtanaw mo sa screen? Si Messi. Kaila mo ng tao das pikas, ang ngalan na si Reza Paratesh. Abi ninyo, kung magsuroy-suroy na si Reza, daghang magpa-picture niya. Nga naman, sikat manggod si Messi. Daghan pong tao musakay sa iyang pagkasikat. Di ba si Pacquiao, daghan pong murag parehag naong ni Pacquiao. Pero nakamayo po ni mga tawhan, nakiwa po ni sila ning labaw ba? Ano yung kung naningkamot nga mahimong labaw? Hindi gina sila kapas sa kinaya ni Messi nga maayog kay mo football. Mga basketball player, kita mo itong picture nga na si LeBron James ba to? Si, ha? Yes, kung unsa galitong kon naa sa sikat karon, naagi po'y magsunod-sunod, di ba? Kung sa ang kwarta nga tinuod, naagi po'y piki. Ang Ginoo naapod si Satanas. Gusto pud mo labaw. Nakaayo ni mga tawhan na kay wala ning ambisyon nga manglabaw sila kay di man sila kapas sa abilidad sa mga sikat. Apan si Satanas bisag dili siya makaapas sa abilidad sa Ginoo. Mo saibit gyud mangita gyud paagi aron mulabaw sa Ginoo. Busa mo itambag sa Mateo 5:47 hangtod 48 busa magmahingpit kamo sama sa inyong amahan nga langit nun. Atong amahan ng langit nun, mahingpit. Unsay pagka mahingpit ang gusto sa Dios, dawaton lang nato siya. Nga atong personal nga manluluwas, ang iyang dugo, di man kita mahingpit, mura man tag mga trapo sa iyang atubangan. Kung dawaton nato si Ginoong Jesucristo sa itong mga kasing-kasing, mahimo kitang himpit diha sa iyang atubangan, tungod sa iyang dugo, sa iyang pagpakamatay. Alang ka na to. Batunin ninyo kini nga panghuna-huna. Nga iya usab o nga iya usab ni Kristo kani nga panghuna-huna, iya usab ni Kristo bisan ang kinaiya sa Dios ana kaniya wala niya huna-hunaa ang iyang pagkatupong sa Dios. Imagine ha, si Jesucristo anak sa Dios, wala kay niya huna-hunaa nga tupong siya sa Ginoo, sa iyang amahan. Si Satanas na ba hinuon? Kita na ba hinuon? Ikaduha, kung dili gipaubos niya ang kaugalingon, gipakaubos niya ang iyang kaugalingon, pinaagi sa pagsuloob sa kinaiya sa usa ka ulipon, niani siya sa kalibutan aron mahimo ko sa kaulipon, niani siya sa kalibutan aron sa pagantos, niani siya sa kalibutan aron sa pagserbisyo alang sa mga katawan. Nagpakatao siya sama sa mga tao, ug sa dihang nahimo siyang usa ka tawo, gipaubos niya ang iyang kaugalingon, pinaagi sa pagtuman sa Dios hangtod sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon sa krus. Makaingon ta, Ginoo man to siya. Dili mga kaigsuunan. Gisakitan to siya mga kaigsuunan. Gisulob niya ang tibok pagkatao. Kabantay mo nga naghilak siya sa Getsemani. Amahan ko. Kung pwede palang unta nga dili ni madayon, let this cup pass from me. City Palabras. Bantay mo na. Ginoo, kung pwede palang unta, dili madayon ang akong kamatayon. Kani nga kupa, ipatipas ni. Kay gisakitan siya mga kaigsunan. Sa iyang gibati, nga ang mga tao, gisalikway siya. Ilansang siya sa cross. Ang iyang pagkatawhanon, nigawas ato nga ang iyang singot, mura nagdugo, nagaluhod sa bato. Nagaampo, Lord, amahan. Kung pwede, di lang unta ni madayon. Apan unsay tubag sa amahan? Ayaw. No. Ang tubag sa amahan sa langit, no. Sa mismo niyang anak. Ang iyang anak, wagi nagpataas siyang kaugalingon. Pwede gid siya mulupad. Diin ako, ginuwit ako, balik ko sa langit. Wala. Iyang giantusan tanan. Gikan sa iyang pagluhod dito sa pagantos, gikan sa pagbiay-biay, hangtod sa
Duslak niya hangtod sa paglatos niya, hangtod sa paglansang sa krus, pagduslak siyang kilid, hangtod siyang kamatayon, giantusan sa Ginoo alang nimo ug nako. Wa siya nagpataas siyang kaugalingon alang sa pagpahinumdom kanatong tanan nga siya ra gyud ang tinuod nga Dios. Walay lain nga Dios nga nahigugma sama niya na. Walay lain nga Dios nga nahigugma kanato nga muula sa indugo alang kanato bisan pa kunsa nga reliyon sa tibuok kalibutan. Walay lain nga makalabaw ni Ginoong Hesukristo. Bisan pa iyang gipaubos iyang kaugalingon, apan gipataas siya sa Ginoo diha sa langit nun ngay kahimayaan alang kanimo kanatong tanan nga kinsa. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, nga kinsa tugmo tuo kaniya, musalig kaniya, makabaton o kinabuhing walay katapusan. Amen mga kaigsunan. Kay gusto niya nga siya ra gyud itong pag-aalagaran ug maglakaw ta. Kuyog niya hangtod sa walay katapusan. Ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan. Akong gihangyo ang tanan, kinsa katong gusto nga akong pag-aampuan karong nga kagabion. Samtang atong ihatag atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo alang sa pag-ampo. Akong gihangyo ang tanan sa pagtindog. Mag-ampo ta. Ginoong Dios, nini nga kagabion nalipay kami. Nining mensahe nga imong gihatag kanamo, nagapahinumdom kanamo, Dios. Kung unsa kadako ang imong gugma nga kanamo, unsa kadako ang imong pagtagad kanamo, ang imong gugma nga imo kaming gihigugma, imong giula ang imong dugo alang sa imong mga katawhan, alang kanamo nga walay takos, walay bili. Mga makasasala, masipyat matag adlaw, walay pili namo. Bisan ako, Dios, mga viewers na mo online, kaming tanan nga naa dinhi sa simbahan, makasasala sa imong atubangan, o Dios. Apan imo kaming gihigugma, imong gipakamatyan ug imong gipahimangnuan nga unta among maggunitan sa among kasing-kasing ang kabililhon sa imong pagpakamatay diha sa krus alang kanamo. Nga ikaw lang gid unta ang among pagasimbahon, ikaw lang gid unta ang among pag-aalagaran, dili ang ubang mga Dios sa among kinabuhi. O Diyos, tiini nga kalibutan. Salamat, O Diyos, ikaw magatubag sa mga pag-ampo o magapanalangin sa matag usa sa mga viewers karon, magapanalangin sa mga participants nga naa dinhi, magapanalangin sa mga Hope Channel family nga naa dinhi og sa among mga kaigsunan nini nga iglesia. Kaming tanan hugpungon nimo sa imong gugma, og kaming tanan mahimong mo panalanginan ug mapuno sa imong balang espiritu nini kagabion sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.